Sama sa ubang mga government workers, mga empleyado sa Mandaue City makadawat og Service Recognition Incentive o SRI nga nagkantidad og 20,000 pesos human migawas og kamanduan ang Malacañang kabahin ni ining pag-release sa SRI alang karong tuiga. Atol sa sesyon sa miaging Lunes gipaspasan ang pagpapasar sa ordinansa sa dakbayan gikan sa first hangtod sa final reading nga nag-aproba sa paghatag sa SRI sa tanang regular employees. Napasar gilayon ang ordinansa subay sab sa pasalig sa City Budget Officer nga adunay pondo ang syudad alang niini. Ang makadawat sa 20,000 pesos nga uniform rate mao ang mga regular employees, mga appointed ingon man elected officials. Duna hinoy criteria niini nga gikinahanglang musud sa 4 ka buwan o mas labaw pang nakaserbisyo sa gobyerno. Sa mga bagong empleyado nga wa pay 4 ka buwan sa pagpanarbaho, dunay porsyento nga ilang madawat. Samtang gipahibaw sa City Administrator nga giprocess na karon ang payroll alang sa SRI releasing. Apan posibleng Enero pa kini mahatag sa mga empleyado. Karon gipa-transmit in advance, so hopefully ang mga offices will start making the payroll kay naman sa gunay pangayoon pod nga mga certification pod, most especially gikan sa HR no, nga nag-certify gyud nga kani nga certain employee has been in service na gyud sa government. So kana hopefully ato nang mapaspasan. Sige naman og process no, we are also nagpirma na tas mga payrolls. So most likely siguro mga first week of January or ingon ana makuha ng SRI.